akong kagmay nga mga anak, niining mga butanga, ako nagsurat ka na kaninyo, aron ka mo dili magpakasala. O kung dunay tao nga makasala, kita adunay manlalaban sa amahan, si Jesucristo ang matarong. Suwat ni kan sa unang libro ni Juan, 1:2, tudling 1, 2 ug 3. O karon mga higala, aniya kining sugidanon nga naguluhan, krus o diablo. Bantang kay kanako gahapon nga nagmanda na tong bata nga daoton aron labnihon ang bag atong babae sa may simbahan. Hain ang bata nga naglabni sa bag atong babae. Hain si Chris. Kisa ba Chris kay mong ginganlan? Uhi yung kaglimod. Kani adto pagkakakim. Murag yung wa ka makailan ako. Ug wa ko makailan nimo. Tugan Kim, hain si Chris. Wa lagi tao ko makaila ng giingon ni mong Chris, Prani. Mamugos ka man. Suluho na tong duha ang higayon, Kim. Haud ka man di apon, Prani. Ikapay mag-isog-isog. Dako ikay nga atraso na ko. Wa ko malimot ni anak, Kim. Wa ko malimot na may atraso ko nimo. Animal ka? Ikaw mo hinungdan nga nung naghikog ang akong asawa. Nagpakamatay ka akong asawa. Aron di ka mo lampo sa paglugos niya. Aw, kung wa pa siya maghikog-hikog, o gipasagdala unta ko niya nga tilawan siya, aw, buhi paginunta siya hangtod karon. Grabing pinangitahin ako ni mo, Prani. Pero pakyas ko kay mitago ka. Pero karon, bawi na kay ko. Hangtod karon public ka lang gihapon, Kim. Kay kutsilyo lang gihapon imong himan. Babay, Kim! Nalimot gud ka? Kamayo sab kong lakis kutsilyo o dinunggamay, Kim? Ha? Oh. Nasuk-suk noon ka. Chris! Kisa to? Chris! Si Chris gyud lagi. Hinayon ta kag butang, Kim, kay na ay miabot. Kinsa na? Chris! Wow, jackpot. Son, Chris! Kim? Oh, marika! Magkuyo ko si Kim? Ay, agay! Agay! Naputol lang akong kumingking na imong gipa. Demonyo! Patyong ka ka! Ayaw kong dagan! Ayaw kong dagan! Ito ba ito sa akin? Hindi mo ito ikan! Sa akin ang bayan ni Kim! Ano mga ata? Ito! Oo, yan na! Huwag mo lang sa ako! Ano sila kayo? Dali siya! Hoy! Dali mo! Ato ulit ako! Hindi pa tayo mag-isip. Bantay! Unta ka mamuntaw? Samboy! Tanawa, Samboy! Puskim! Puskim! Bantay na si Puskim! Puskim! Oh, Franny! Hinay, oy! Oh, nakadugo man ka! Naunsa maday ka? Nga nagiputos ni mo panyo imong kamot? Patyon ko gito bata. Kinsa man? Nakitaan ako si Chris. Pero nakaikyas pa yun. Ipaak na kong kumingking og naputol. Palis man lagi ron! Di ba nasa, oy. Lisa, nakapatay na sa bugtaw. Franny! Kada lalaki rin kadugo ka na sa suna ng bayan. Nga pintal, bro! Gawas ka may naon! Franny! Ipataas ang duha mo ka mga
silindir ko, Lisa. Wala kayo mo iskamo pa ko. Sikmate ko, nabati ko. Usa ka minuto ang ihatag na mong panahon, di mo ba? Usa ka minuto, kung dili ka magani mo gawas, kuhaon ka kita mo sa bisan unsang bahagi. Ayaw ka gawa. Magawas na gapon ko. Okay, magawas ako. Ayaw mo magkagulo. Magawas ako. Nga! Taas na ko, aluhan ko kamag-anabot. Daspa ko ninyo! Kompleto na. Kompleto na tanan. Ni anang walo ka mga dapit umangan nga tagakan sa butang. Nga saban? Ato na ta? Aw, agad ko rin mo. Uy, imo cellphone, oy. Nagtingog, oh. Bawa ko. Friday na santa. Fanny? Si Franny? Di ako ang presintos polis. Ha? Manong naam ka niya? Nalakpan ka? Ha? Nalakpan ka nga naman niya? Uy, basta na istorya, ha? Layura na. Hilo mo na ako na. Saba sa dumuli. Usap na eh. Nagkapatay kong tao. Ha? Oh, nakapatay kang tao? Unsa? Sige. Anahon ta ka niya. Magdadog abogado. Ayaw na, boss. Delikado na noon. Maamong pa niya ang negosyo ninyo. Okay na ko. Magpapriso lang ko. Ayaw yung inaana, Franny. Nakinahanglan ko ni mo. Paminawa ko, boss. Paminawa ko na ko. Sige. Unsay paminahon ko ni mo. Oh, naghinuktok ka na sa. Sabado karon ng terya? Ay, nahibaw ko. Basta Sabado, may hunahunaon ka dayon. Musagot ka ng terya? Sa unsa man? Unsa man, di ginagato. Iyang gusto ka. Dito niya pa doon. Bahala siya. Dali na. Terya, kaya pahala ibilin, ha? Bilin. Hindi ka na sa bahay, ha? Ang ako, unta nga. Ako siya kasulti sa personal. Basta di lagi siya musukot. Pagdali na niya. Daliya, si Bilin, ha? Ay, wa di mo matiwas ang imong giingon nga musugot ba ko. O, unsa man to, Milin, ha? Kuyugi ko sa dakong basura na. O, unsa? Ang nitaon na to si Chris. Uy, Milin, imposible kay ka na imong nahunahunaan. Uy, tuod kay dili gyud ko musugot, Milin. Dili og dili gyud. Dili baya matagaan kung kanus ang mamauling imong mama ug papa. Nayusahay nga kadali ra kaayo. Mamauli dayon sila. Unsaon kahako nila kung watang duha dinhi silang pagpamauli. Ay, asagdi lang. Dili ko musugot nga imong giingon nga mangadto tas dakong basura. Pero iatol nato nga mahibaw ta nga dugay manguli ang imong mama ug papa. Ay, ambot di mo, uy. Uy, unsa man ni imong hunahuna, uy. Gimingaw man lang ko. Gusto lang kumutanaw sa looy kayo niyang naong. Ayaw na pala kilag niya. Gusto niya makuha na ito na yung nakakita. Basta ikaw manikay-sikay na kagmaayo. Gamitan ng utok ni mong mabuhi ka. Madugay ka kaya sa prisuhan. Kinugay tingali. Kinakarga makatong attentive rape na ako. Naghikog ako taluguson. Hindi balda ko. Nahibawaan man nga ako mahinungdan plus hold up ug tulis ka ni adto. Nahibawaan nga dili ko kumboy nga negosyo og baboy. Ako man ko tong plantalya ba. Pero giangko din ako para madali. Mas mayo na lang ni. Ibuhi man ko. Di ako pagpaglaom nga makagawas sa gihapon ko. Ang wa makarga mao ang pagpatay na kus amahan ni Chris. Basta mo na to ha. Panginabuhi og imo. Huy. Nakadungog ka ba? Kitsa mo nang gitanaw ni mo sa... Franny! Chris! Chris, no!
dong, oy! Karon ka pa malang ka magpakita, ha? Tuod tayo, dugitod ko ng mata mo nagsiga. Panaplin. Panaplin ba? Onsa man. Way problema kung niya ka. Aron musulti kanila nga ako'y nagluba sa imong amahan. Sultihin sila. Sige na. Kaya ako sab silang sultihan nga ikaw mo ay naglabni sa 300,000 ug tablat ang duha. Tingkagol kong samot sa prisuhan pero tingkagol kasab sa prisuhan sa mga bata. Sige na. Tugali din sila. Kaya wala ko'y problema. Buwangkon mandayan ko dong, Chris. Pilay imong bahin sa 300,000. Klaro kay na kung imong naong. Abdik ka. Kusog sab kay kagudagan. Pero makagawas ra ko. Makagawas ra gihapon ko dong. Ug pangitaon ko gihapon ikaw. Maghuwat ko. Imi, yung tukon ni mo, eh. Paabuton ka na ko. Paduol ko na ako. Paduol ko na ako. I-apil ka na akong karga sa akong kaso. Marika ko, marika! Muna nagpatay ni Buskin? Na! Oh, ikaw may nagpatay? Ikaw may nagpatay, bay? Oh! Ako? Ikaw di ay? Nga naman? Insan pa na? Bato na yun! Oh! Maglakaw na lang ka! Maglakaw na lang ka! Layo na kita! Yun na! Hain si Chris! Tulos at bangay! Nagdagan gyapon! Tara! Wala pa daw sa ospital! Tara! Manglabang sa ta! Sundo na to si Chris! Ngadto sa ta ospital! Tara! Ay, pastilan. Dinhi pagani si Kim, patay na di siya. Murag dugay na ng atraso ni Kim ang taong nagpatay niya, Inkoy King. Uy, ikaw ba? Kalit ka man lang og kayo, sangboy? Kung sa may pasabutan nga nag-amiguhay na mo si Chris? Amigo na Miss Chris, Inkoy King. Gawas pag yun na. Niya ako kay miduaw ni mo. Gahapon pa misabi na hibaw nga. Niya ka sa ospital, Inkoy King. Sige lang, sangboy. Sige lang, pungkol basta buhi lang. Oo niya, hain man haya si Kim. Sa iyang bahay, Inko. Nya, nagpatabang may sa mga silingan. Aron mahilo na ang iyang patayng lawas. Intaw no sab si Kim. Ning wahing mga adlaw, nakabantay ko. Kunong sa tinuod nga pagkatao ni Kim. Nahibaw ko ninyo, sangboy. Gibansay mong maayo ni Kim sa mga trabaho nga makadaot ninyo. Labi na kay mga bata mo. Sila ra may mga bata pa. Pero ako, dako naman kong edad, Inkoy King. Lakip si Chris. Si Chris mo'y labing hawd na muntanan, Inko. Primero, wa mahibaw si Chris kung usang trabaho. Pero sa dihang nahibaw na si Chris, mibiya ninyo o may pauli sa among payag. Nakaigo si Chris, Inkoy King. Napugos siya. Napugos si Chris, sangboy. Tungod sa akong kahimtang. Mibalik sa ni Kim o gidawat niya ang maong trabaho. Nahibaw ko, milampo si Chris. Apan napakyas, kaway na bayran bisan usa ka dako sa giputol nining akong tiil. Tungod kay, wa man may pabayra din sa ospital. Pero,
ang kalampusan ni Chris nga may buhat og sa. Nagamit gihapon alang na itong mga pasyente nga maglisod og tambal. O ingon man, niya itong maglisod og bayad sa bayronon sa ospital. Sa laktod nga pagkasulti, niya itong mga kabos nga mga pasyente. Pero maulagi, gikan sa buhat nga dautan ang maong panabang o ang nagbuhat mao kini si Chris. Chris, dong. O Inking, bisan basurero lang unta ta. Apan dili dautan. Sa mga maot o pagkaroon ingnon ng mga tao, ang basurero para nila hugaw. Apan nagbuhat kog dautan, Inking, doon na pa ba'y mo labaw pa kahugaw sa dautan? Chris. Doon na pa ba, Inko? Nakasabot kas gisulti ni Chris, Koy? Ikaw, Nakasabot. nakasabot ko. Wa na'y makalabaw sa kahugaw sa dautan, Chris. Ug ang kamatuoran sa tanang kamatuoran, impirno yun ang imong kalag. Impirno na bitaw ang akong kalag. Si Papa mao'y nagsakay sa bagong sakyanan. Wa sila magkuyog si Mama. Kay si Mama nagsakay og taxi. Bisan mo ingon lang unta si Papa nga iyan agong ihapit sa school. Or si Mama ba mo ingon nga iyan agong ihapit sa eskwelahan. Ay, nalimot to silang duha. Kay nakakita bitaw ta. Nagdali-dali sila sa ilang lakaw. Pilmi lang dahil silang malimot. Dugay na kayo nga maurag kalimtan na lang ko nila. Sakti lang kod. Ni aman bitaw ko. Gibilin ka man nila nako kay busy manggod kaayo sila sa negosyo. Ay, husto na anak Milin. Nay, ni anay nagpaingon nga taxi. Yes, ma'am. O sa may ato? Sir Franny? Oh, Prade? Prade! Kanay, tawag kay! Ha? Prade! Oh, boss. Sita! Oh. Uy! Ni apa lagi ka? Way laing nahibawang gianhi ka nako. Bisan si Victor, wa mahibaw. Kumusta naman ka, ha? Unsa may nahita po? Naatla na gud. Nasakpan ako ang gawon sa bata. Nga milabnis imong bag. Kuyog siya atong bata nga mo'y nagsnatch imong bag. Ug nailhan sa dako mismo ang maong bata. Franny! Nahinay ka na ko ang gawon sa bata. Self-defense totong ako. Pero sa ako nang ikasulti, nahinay ka na ko. Napatay na ko. Miabot ang bata. Nasakpan ang tanak ko. Pero ang animal, gipa akong kumingking, naputol yun. Mao na kadagan. Ay, kita ka? Nahibaw ka ba kung hain ron ang maong bata? Kung ikaw may mangita, maglisod yun ka. O diya, o sabay status ron? Nagkinalan ka bag-abogado? Naipaw. Itambagan ko nga ang kuno na lang nako ang tanang asunto. Kay may kahigayonan pa nga mamumubo ang sentensya. Plus, magbinutan ng kunuhay dito, o mahigayon nga may parol pa. O wala kay bayi mo pa. Ampot kinsay di malas ani. Kay di nagad kasundan atong tape. Imingaw ang taon ni mo. Mura maganig mo to akong laway nagtanaw ni mo. Fitting kini mong isulong kasungis. Hulma kay mong lawas. Ha? Mag-antos ka. Nagdanghak magud ka. Kung gihuna-huna pa ko nimo,
Manakana ka gid unta? Tagbaon ka unta na ako rong adlaw. Kadlami naman ipuga, uy. Oh, Dota. Oh. Unsa man ni? Mga sigarilyo nimo, mga makaon. Ug naay kwartas ilawom. Magamit na nimo para gasto-gasto niya. Oh, salamat. Dali! Hinay, Sab. Koy. Hinay! Hingas lang taguin mo na! Bisa pa tuyo, aba. Huwag kang iro nga. Ting maista. Dira, hurag mi. Dira. Dira. Dira, hurag mi. Chris, wag ni taon. Chris, amo lang nang ipangitang rugby kaya mo nang ilabay. Oo, bitaw mo na. Di ba? Di ba, Koy? Oh. Laruhan niyo, uy. Laruhan. Ay, may Chris di, uy. Wak man mo si Chris, kon. Kas ka ba? Ngaweta. Naman si Chris. Wak mes Chris? Hakaw, ang tarong di sudan nas bugas ni Buskim. Ang nahog. Abdi na kumibalit na si Chris. Naraw ninyo, Kiyawan na ba ko na? Sakay na, Yawan na ko, Abdi na ko si Chris. Di ko saan na ito rin rugby. Ha? Samboy. Oh. Nganong niyaman mo? Nganong niya mo? Crisanto. Ikaw na sulti sang. Kiring ni Ami kay nami tuyo ni mo. Ni algi mi karon din kay mangutana unta mi nimo ba? Kun si buhato na mo aning rugby sa plastic. Kumana ko sa kuwasan, boy. Mana ko. Chris, kumana. Amo nang gipanglubong ang mga rugby. Unsa pa may imong gusto nga among buhaton, Chris? Chris? Panumpa mo. Ha? Panumpa ni? Mura na yung panatang makabayan. Ano mang magpanatang makabayan man, mi? Ha? Panumpa mo! Nga di na mo musuyop og rugby! May lain pa mo toyo? Oh, ikisulti sang. Katubang atong gisabutan ganiya. Dayog anhin natos barang-barang nila ni Chris. Gining, Chris, nagkasabot ming tanan nga wa na yung puyo sa gamay bahay ni Buskim. Kay patay naman si Buskim. Nya, barong-barong lang na inyong gipuya ni Inko Iking. Nagsabot ming tanan. Kina sila si Tikboy, Tikoy. Kani sila mga layas man eh. MPE man ni sila. No permanenteng address man ni sila. Si Kokoy, wa na sa sige ni kanan. Kay patay naman. Wa sab siya mga paryente din sa syudad. Ug ako, labaw na ko. Wa sa ko'y mga ginikanan. Kay patay na. Di naman sa kumbalik sa igsuon ni mama. Kay gilad kayo batasan. Pero may lang kong ulatahon. Kami, nagkasabot mi. At tumipuyo sa bahay ni Buskim. Pero kauban ka na mo, si Inko Iking. Magtipon ta dito sa bahay ni Buskim, Chris. Bitaw, Chris. Magtipon ta. Chris? Kamulay puyo, Sam. Ha? Chris. Mahal kayo ng Inko Iking kining barong-barong. Mahal lang sab kanako ning barong-barong. O kining dapita sa basura. Kining barong-barong. Mo'y mitago na ako sa akong pagdagandagan. Ang barong-barong o si Inko Iking mo'y misagop na ako. Di gyud ako kabiyaan ning dapita. Nakabati mo. Kukoy, hibaw naman ta. Kung di gyud si Chris, di gyud na si Chris. Pangnakaw na mo. Masugot ka natin alay ni Chris. Ani may matug tanan sa barong-barong ha. Good morning, basura!
Good morning mga lagyong silingan! Puno na ba sulan ng tubig? Ha? Punahan ninyo mga sulan ng tubig ha? Huwag din isa barong-barong sad! Kauna! Kauna! Mga una! Mga una! Ganda na mo ni Chris ang pamahaw! Unsay sudan! Adobo nga sardinas! Adobo nga lansa! Okay, pagtarong ko ya! Pagtarong ba? Adobo nga buwat kaling! Okay mga bata! Budol! Ako na ko, buwat ko! Binila na to si Chris ha! Binila na to si Chris! Ay, kabaki ako! Binila sa Chris ha! Salila ka na ko kagtiil na! Adto na mo, Inko Iking? Doktor, salamat jud kaayo. Daghang salamat sa imong kaayo o sa imong tabang. Pulos ta mga Pilipino, Inko. Busa kita rasab ang magtinabangay o magbinatiay. Chris? Doktor, daghang kayong salamat nimo. Pag binutan pirmi ha, Chris? O hangtod sa sunod na tong panagkita. O doktor, hangtod sa sunod na tong panagkita, dili ko malimot nimo. Unya, Inko Iking, ha? Doktor. O saman, maayod ba ang imong pagkabutang diyas kariton? Maayo kayo nga akong pagkabutang, doktor. Adto na may doktor. Ang tanan mo ingon, daghang salamat, doktor! Sige. Bye-bye! Bye-bye! Hinay lang. Magdugo niya ng pungkol iking. Zat! Hunong mga sakinan, hunong! Hunong, kadot! Hunong mo! Kay, wala ba nga mong presidente? May hunong mga sakinan. Bulot! Crisanto? Nganong mihunong man kita dinis gikonstruct kada kong bahay? Kinsa ba imong gili sa sod? Chris? Wa na kyut siya. Hala, abante sunahan kining kariton. Sangboy, muhunong ka na sa kyanan, oh? Abante! Sige, abante! Kadiya! Chris, ikaw ang gitawag ko? Hoy! Bata! Crisanto, gitawag ka, oh? Siya kyut yung akong gilab ni Hasbak. Nakakita na magit ko nimo? Nakakita na ko nimo? Sobra! Nakailan ako yung bata, Vic! Kadit lang kayo. Mga basurero mo, di ba? Oo, mga basurero, mister. Mauling bataang kausa atong nakita din eh. Kaya mo'y mukuha sa atong mga basura. Kining daot nga bata? Kining daot niya bata. Kinisya, kinigiri. May mga basura din eh. Wala sa may magpuyo din eh. Hoy! Ayaw mo pag-standby din ha? Kay mga awat niya mo din Ay, pasensya na ka mo ha. Para ba ginayon mo? Mamasura mo, hapit o pangawat.
Sige na. Nako na mo. Pamahawa na mo din eh. Grabe sa minultiya. Para magditinood. Sampoy! Dali na. Rodora. Dali na. Tana mo. Abante! Abante! Rodora! Kaniya tagani! Tanaw ni mo diya. Katabang usa ka bata ba? Ha? Kadtong daot? Nga naman? Ambot, uy! Pero na-joda ko. Ay, sa pag nagdugo, sa may gidudahan mo, ha? Rodora! Mama Duda! Da, parehas lang tingnan sa kadaot niya tong naglabnis sa akong bag. Ha? Papa Vic? Oh, may kaniya na mo, Emeline. Oh, dali na. May lakon pa na ba ka? May kaniya na mo, Emeline. Unsa inyong gitanaw pa? Katong mga batang basuriro nga nagtuod og kariton. Ha? Crisanto? Katong daot nga batang basuriro? Chris! Oh, Crisanto! Evelyn! Ngano to, Rodora? Emeline! Balik! Emeline! Ma'am Rodora. Ako basta tong bata to, dali! Emily! Emily! Kailak sila si Evelyn o kadtong daot na bata? Ay, pirme lagi ng bataan din, he! Mamasura! Sa din, he, pagunuta! Mag-atang si Emeline itong katong daot nga batang basuriro? Ha! Karoon ka lang! Ay, dili na to sila maapsan, Emily. Layo na kaayo. Nay, milapang na sab sila pikas dapling kasada. Tinuo ko di mo. Uy, suko kay sila sa mama o papa di mo. Ganong kalit ka man sa bidagan. Uy, dali na. Ngano man ka, Emily? Unsa may ipasabot? Bata ka pa kaayo. Naunsa man di ay ka? Amigo lang ni. Gimingaw lang ko niya. Uy, Buutan manggod iyang naong. Luoy baya siyang tanahon. Daot kaayo. Murag dili pirming makakaon. tanda. Dali na. Ano guna, uy? Ma'am, sir, Sakay dire, Emeline! sakay na, Emily. Sakay na, Teria! Sarhe! Huwag ka rin batasan, ha? May paturatoy ka gid, ha? Pisang itawag ka rin malak ka! Huwag ka rin batasan! Ako man siyang amigo. Sukat ka ron! Ayaw na pagkikamigo niya! Buutan man siya. Nga masuko man kaniya, ma. Nagduda ko! Kay parihas yun yung kadaot o parihas yung tinalikdan katong batang milabdi sa kumbag! Ha? Oh! Bisan unsaon ako sa paghunahuna. Katong gingon nimong amigo nimo nga basurero o katong naglabdi sa kumbag, parihas ko sila tinalikdan. Parihas yun kadaot. Ay, gusto na! Ay, padlong-padlong ka. Ikaw na nag-ingon nga basta basurero, kawatan sab. Kay mohapit yung pangawat. Ang akong buot ipasabot, dunay uban nga magpasumangi ng pamasura, kunuhay mga basurero, kawatan sa biyay. Gusto na! Dugay na bitang wa makahatag og panahon sa atong anak. Dugay ng panahon nga wa ta makahatag og oras sa atong anak. Usa dili maayo nga magsigi kag kasaba kang Emeline, ha? Rodora? Tibanay ka na, ha? Di ko gusto mo sampa ka na, Rodora. Dako nagkalaina ang kani adto og karon kun itandi sa karon, Victor. Musugot pa lang ta nga kining atong anak? May amigo nga basurero? Lahi na atong kahimtang karon sa kani adto og karon. Kay kita may kaya na taron, Victor. Kwartahan na
Asa man ta? Ato ta sa gawas mga on. Ug human na tog kaon, pamalitan na tog mga mahalong gamit si Emeline. O sige, tana. Gusto na ko nga ma-level na kining atong anak sa ubang mga bata nga mga adunahan. Ato na may Chris. Ingoy King. Mga to na lang, Chris. Muduaw man ninyo ha. Ingoy King. Salamat kayo, Sangboy. Kanusta ka makatarong og litok sa kong pangansa, Ingoy King? Sige na. Lakaw na mo. Samboy! O lagi, Chris. Di na lagi. Di na lagi, Chris. Di naman kung mikot. Tamis pa, di na lagi. Mohol pa o. Tana mo, tana. Chris, nga ano ba kanto, ha? Unsa ba ipasabot atong dili na kuno sila? Dili na sila mo hingos og rugby. Ha? Nga ano man? Unsa may hinungdan? Unsa ba? Nakatilaw na sab sila sa imong puspos? Katug na. Gabiin na. Niyagyapon sa kong una-una katong babae, Inko. Gusto kong mangutana unta nimo. Karon, sultihi ko. Ngano mang nagsige magtuto katong babae kaganina nimo? Katong gikan na itong nindot kayong sakyanan. Siya ang gilabnihan akong bag, Inko Iking. Ha? Ginoong Diyos. Tulin nga may labay ang taghang mga adlaw. Ug sintinsiyahan na si Franny. Ako magdaho nga. Buwanhi ka. Dito magkus pagpakanaog na sa imong sentensya. Mao na kining katapusan natong kita, Fran. Ni ako, aron magpasalamat gihapon nimo sa imong kaayo nako. Og sa paghatag nimo nakog sakit sa dughan. Mao ba? Hey. Samot mga kasiksi, oy. Dali rin gud, bi. Sabak ako diri. Padoor ra gud. Dali lang ko, oy. Nga naman di ay? Buhangyo ko sa gwardya nga pasudlon ka diri. Napay mga habol nga gituyo ug pasalipod diri sa akong sud. Dadoon na ba na ko sa munti? Unya? Ato talito, bi. Gimingaw ko na imo. Di na mahimo, Fran, oy. Di na pwede. Ha? Usa ko na pwede. Basta, Elisa, mas nalimot ka. Ipatay bin ako sa room tungod lang nimo. Aron masulo ka na ako. Unya karon, di na pwede. Ako'y angay mo ingon anang adi, pwede mo balibad ka na ako. Buhangyo ko sa gwardya. Kamusod ka diri. Di na lagi. Elisa, May trabaho na ko og bar. bantog rang mura kag kanding. Nagsigig usap og chewing gum. Kinaade kas bar. Unya naa kas bar. Nganong di na man pwede. Gi-maintain na ko kwartahan, Fran. Og pinangga kaayo ko niya. Usa? Iya na lang taan ni Fran. Elisa. Ayo-ayo dito sa monte. Goodbye, Franny. Pangyoan ko ba? Bisa kadiyot lang. Kimingan o kay kunimo. Han! Han! Ipaila-ilate ka sa bag-o na kong palala, Franny. Oh. Ano, honey? Honey?
Mao ni siyahan. Akong giingon nimong akong ex. Si Franny. Franny? Si Francis. Ha? Oh, parehas man mugngan. Francisco. Franny ka o Francis siya? Ayaw ka balaka o kaguol. Buskon ko siya ngay. Busgon ko siya sa akong pagmahal. Guard. Papawaa silang duha palihog lang. Guard. Papawaa sila. Kay basig batuok na ko ni babay. Mao ba? O lagi. Nanong dili ko mata. Sige. Ikaw may nahibaw, kay ikaw may pagadur sa atong income, sa atong livelihood. Unya, okay ka? Ay, gano'n kong dili. Kana pa'y may ikaw galingon ng sakyanan? Si Mimilin, doon na siya ikaw galingong sakyanan. Nga mo tunog kuha sa eskwelahan. Emilin! Emilin! Ay, Emilin, day! Ano na? Ay, dali, day! Yun, manaog ta sa ubos! Nga naman lagi nang. Oh! Ikaw na ni magtutukan, Milin? Hika pa! Hika pa ang bago ni mong sakyanan. Bag-o ni? Mao kini mo haturog mo kuha ni mo sa eskwelahan, anak. Oh! Mura ka magwa malipay. Wa ka ba malipay nga may sakyanan ka na? Thank you, ma. Thank you pa. Mubalik na kong sa kakay. Nag-study pa ko. Balik na mo sa taas, Terya. Ay, tana, Emily. Excuse me? Murag. Wa malipay. Wa malipay ang atong anak. Kanahan. Di man na siya maliwat. Ang uban, mulong payat sa kalipay. Ang uban, magkarakarang mo sa kaydayon o magpasuroy-suroy. Kanahan nga pata. Pahala siya. Emily. Wa man ako kinhangla na ang bisan unsa nga mga butang ng teriya. Ay, Ang ilauntang pagmahal ug pagpangga. Dugay na sab. Sukad atong gipamalitan ko nila og mga mahalong gamit. Wa na gyud sila magtagad nako. ay. Pero mahal og pinangga kanila. Sigurado ko, anak. Mura man og dili. Kay si mama lahi gyud kayo ang iyang tinagdan nako. Gintaha og gamay si papa. Pero si mama, dili na gyud managad sa iyang mga amiga ug mga kaila. Pero kaniadto, adto siya magsiki og pamaylo og kwarta. Igigsakay og taxi, Evelyn. Kaukalingon na yung sakyanan. Doon na pag yung driver. Oh, Evelyn, naminaw ka ba nako? Oy, oo sa imong gilingi sa atong nalabian. Para manayabon! Para manayabon! Oy. Oy, Emily! Asa ka? Crisanto! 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 Ayaw na pagyakaw! Crisanto! Emily! Chris! Crisanto! Emily! Oy, Emily! Pinabang na siya, oy! Emily! Usaba! Tuwi ko na interior! Ayaw paglabang, ha? Daghan kay sakyanan, oh! Ay, nakalabang na si Crisanto. Tuwa na siya speakers na please kalsada. Nangay kayo basuras-basurahan. Crisanto! Crisanto! Oh. Nang Tirya! Milingi si Crisanto! Nakabati siya!
Tirya, may wara-wara sa siya. Nang, may bihas ka sa basurahan. Mulakaw siya ng Tirya? Ay, oo. Mulakaw na siya, nay. Gitood na niya yung kariton. Pero, nagsige siya glingi din eh. Ito, ana siya. Gipahira niya sa iyang gisulog ang iyang naong. Sagdi lang. Nakakita naman ko niya ng Tirya. Tana lang. Tana. Hangtod karon lipay kay ko ng Tirya. Ay. Uwa si Teria. Ako ba may kuha rin mo? Gihapit ka lang na ako. Saka na. Larga. Unsa ka to? Hangtod karon nalipay ka? Wala nalipay ka man? Kay naanak ko'y sakyanan para sa eskwelahan. Oh, nalipay day ka. Sabi na ako ni Papa nimo, mawa ka malipay. Nalipay, uy. Yay! Pila na lang kaadlaw ang pabutol. Mamalhin na ta sa bago na tong matahom o dako kayo mabay. Si mama na lang nimong mikuha ni mo ganiha, Emily. Kay hapiton ka lang kuno niya. Hapit ko masakpi ng Tirya. Kay abi nako, ikaw ang mikuha nako. Uy, nga naman di ay. Kay hangtod karon, labihan kaya po na akong lipayan nang. Kay nagkita naman mi si Crisanto. Bisan lagyo ay lang. Nagtuo man ko nga ikaw ang nagkuha nako ng Tirya. Si mama man di ay. Gitubag na ko yung pangutana ng unsa hinungdan nga nung nalipay ko. Ako siyang gitubag. Kay may bago na kong sakyanan. Ay, apir! Hangtod karon, lipay ko kaayo ko ng Tirya. Ng Tirya. Uy, utsa ba? Matumba ta! Ayaw ko gaksag hugot! Matumba ta ba? Ingko, huwat lang diya ha. Dado na ko diyang panihapon. Ana ta mga on sa imong higdaanan. Ingko, manihapon ta. Ibutang na ko dignis bangko ha. Ay kadiyot, bangunan ti ka. Ingko, kainit ni mo oy. Ingko! Unsa man ni Ingko? Dugo! Dugo. Dugo. Kumustas Ingko iking do? Siya may akong iistorya ni mo karon, Chris. Chris, nahibaw ko kung unsa nimo kamahal si Ingko Iking. Mao nga kinahanglang mahibaw-an gyud nimo ang tinuoray nga kahimtang sa tiguang. Kanser sa baga ang sakit ni Ingko Iking. Gikasubo nako. Sakit yun kaayong paminahon pero ang tinuod, duha ngadto sa 3 na lang kabuan ang tagal sa iyang kinabuhi. Chris? Naamang kahit tambal. Mayo patingalis Ingko. Way tambal nga magkaayo sa maong sakit, Chris. Naalagi. No. Wa, Chris. Doon nalagi. Chris. Doon ay tambal. Tambalis Ingko Iking. Ay kabalaga. Mabayran ko
kining ospital, doktor. Chris, naapay kwarta nga nahibilin sa inyong gibilin din sa ospital. Kadto maoy atong gamiton. Apan, kutob sa maabot. Dapatan ko gihapog tambal ang tiguang. Apan tambal nga maiban-ibanan na lang ang iyang gibating kasakit. Apan kon mamaayo pa siya, gikasubo na ko, Chris. Dili na siya maayo sa iyang sakit. Salamat, doktor. Salamat. Asa ka man, Chris? Nganong bation mangyugog kaluoy ni ining bata. Dili gani ko igbahong paryente. Ikit pa ng tanas, nasis may putan Nagtanaw ni Inko Iking. Chris? Chris? Unsay sulti sa doktor? Mulakaw ko. Asa? Mukuyog mo? Asa man, Chris? Asa ta, Chris? Sunod mo? Ay! Sambay! Sambay! Tana mo. Sundan na to siya. Sugas sa bulat ko ni Chris, ay. Tuwan na siya sa ilang barong-barong. Tana mo. Chris, nganong niatasan yung barong-barong, Chris? Usay buhato na to din eh. Chris, mag-unsa man ta din eh. Amigo ta? Oo, amigo ta. Siyempre, amigo amigo. ta tanon manggut. Kitang tanan, amigo. Amigo kita, Chris. Amigo ta ka, Chris. Amigo ta. Napa ba ninyo ang kitudlo ni Kim nga rin nato? Oo, Napa man, napa. Nagkinahanglan sa atong tabang si Inko Iking. Tabangan na to si Inko Iking. Gamito na to ang pagpanglabni. Sige. Sige. Gamito na to ang pagpanguot. Pasaylua! Pasaylua! Pero, nga naman. Kalit kay nanawag ang kumpari ni Papa Victor nimo. May dinalian silang meeting. May dili ko iuban ni Papa nimo. Pero kinahanglan mas ang mauban ko. Ma'am, si Mama Sapoy. Terya, gisaara na mo si Milin nga manuroy karol. Pero doon ay dinalian nga meeting. Ay, ibili na mo si Milin nimo, ha? Ikaw na bahala sa bata. Pagustuhi siya kung unsa iyang gusto. Ni ay daghang kwarta, oh. Oo, ma'am. Ang? Ganihan ako naghuwat ni mo. Gisutyaran ni Mosteria? Mana. Anak, si Teria una ang maggam ni mo, ha? Pirmi man na pa. Kasi mo ibahala na ko. Hoy, baba ni mo, Milin. Sagdi. Pasagdi na nga ito, anak. Okay. Mabawi na niya, Miss Mama ni mo, ha? Dali na, Victor. Bahala ka na ni Milin, ha, Terya? Oo, ma'am. Sige, ito na, May. Saba ba niyo? Maihap raman nga magkakuyog ming tulo. Ay, isigsag di na lang, kod. Maanad ka ran ako. Ay, magtabaw tagpaduro eh. Ay, di ay tagkang kwarta, oh. Sige ha, mag-ilis na ko ha. Ay, madugay ani. Hiyaan kong ako'y imong inahan, Emilin. Ug madugay sab ani. Si Abon, maaansad nga mo'y imong papa. Madugay pa yun, ani. Maaan yun kong dato sab. Unyag madugay pa yun, ani. Makaingon sila nga may anak kong guwapa kaayo. Oh, unya ha? Asa may gusto ni mong atong suruyan, iha, anak?
Ang hayan ba kong paminahon, Abon? Ay, ikaw, Abon, no? Sukad pa yun sa unang adlaw ni mong nanarbaho nila ni Sir Victor og Ma'am Rhoda. Igham ragyo imong tubag kung pangutanon ka. Ay, bitaw, Milin. Asa ang gusto ni mong suruyan, ha? Na, manakod ka man di ay, Abon. Uy, wa na ang tingog si Milin. Sa simbahan among eskwelahan. Kay manimba sa pre ng akong mga classmates ng terya. Ako'y bahala nga mulab ni. Makwintas og bag, ako'y mulab ni. Unsay akong buhaton, Chris? Kung maapiki ko, ilabay na ko din mo ang bag. Kung bag manggani. Kung kwintas manggani, akong malab ni. Pagpiki ko, ipasa na ko nimo samboy. Way problema, Chris. Ayaw kalimot ha. Humandyo na kong pasa nimo. Musamot sila kalipat. Kay imo nam sa ning ipasa nga to sa lain. Dayon ipasa nimo rin ako. Unya, mag-abot ta sa ilang kim. Okay. Mga kortahan ang nanimba din eh. Pulos di sakyanan. Tana! Huwag ka lang din, Abon, ha? Hapit na magsukod ang service. Tana, Milin. Milin, dali na. Nang terya? Oh, ngano? Kinsay mong gitanaw? Si Chris! Ha? Naa si Chris! Naa si Chris? Hain man! Kanang laki. Unsay imong buhaton, Chris? Kuutong na ko ang pitakas iyang luyo. Kanang babae. Yelo ang gisulob. Kanang maldito og striktang dagway. Bantay mo samboy. Oh. Kanang duha? Imong igol? Oh, bantay mo. Arin ako. Oh, ang ngaling Crisanto eh. Duha ang iyang igol. Chris! Oh, oh. Chris! Wala, nakuotin niya ang pitaka sa laki. Chris! Oh, dali. Uy! Ang ako ba? Gado na, Milin! Kamata! Ginoo ko! Kamata! Nasang isaon mo! Nakuha na di ay. Kuha tayo na eh. Wala kini kabantay. Unsa man yung pagkabantay? Nga kalit man kayo. Murag kilat. Pagpihan ni Chris no. Dali sa king nawa eh. Gusto kayong dagan. Tala, mula sa head out. Sabay ni Kim. Paspasin yung dagan. Tanda, musod na ta sa simbahan. Milin? Mamauli na lang ka ng terya? Oh, Milin? Oh, Milin! Dili na ko mo simba! Ay, unsa man tong among nakita ni Chris? Uy! Naabot na lang sa bahay ni Kim. Huwag na tumapsi si Chris. Grabe na kang budagan no. Ito sa kang budagan. Gusto ko kang budagan. Abot na ito sa itong head out. Huwag na tumapsis Chris. Chris! Chris! Sod mo! Tempa! Tempa kanit, Chris! May hangos pa nagmayo! Mga bata! Sam! Samtang naapa mi sa sul sa barong-barong. Bantayin ninyo din yung palibot, ha? O, Samboy! Basig na sundan tag mga pulis! Ako giniklaro kong kwintas, me. Kuptan ako ang kwintas, me. Chris. Oh! Wow! Kukoy! Oh! Saan? Tinaglagan ng kuntasan na lab ni. Sam! Bahala ka, di mo. Dawat ang kwintas, Chris. Ibutan sa lamisa. Oh, kagay lang agyo. Ni ang pitaka atong lalaki oh. Chris,
Hil nga, Samboy. Ako? Ako'y mutanaw sa sudan ni Pitaka. O laki, ikaw may pahil mo ni Chris. Ito. Kiyamat ko dani. Ano yun? May sword Samboy? Hala! Hala. Ipon ako. Sige. Ipon ako. Sige. Ipasa yun! Nagkanan, oy. Pulos bagong kwarta. Nipis tanahon. Pero 4,000 tanan, Chris. Ano yun? Ang kwintas. Kining kwintas. So ito ka, Samboy. Kung asa na ni mo dada. So ito ko, Chris. Ikaw na bahala, anak. Okay. Kuyog ko, Tikboy. Ting. Sige. Kitang tulo si Tikboy. Magkuyog. Og, Kokoy. Pili namin doon si Chris. Magmuot namin ninyo Samboy. May pangutaan na ako ni mo ba? Nahindumdum ko atong bata sa mga babae. Lakaw na mo. Gitawagan niya, Chris. Lakaw na mo! Ah. Sana mo. Ano naman, Chris? Chris? Wala na ko'y ugma ko'y. Wala na ko'y ugma. Oh. Chris? Wala na ko'y ugma! Kalain ni Chris. Gusto na anda, Milin. Ganiha ka na nagbalik-balik, Ada. Gusto na. Hasta ko nakalitan sab ko. Nakita yun nato kung unsay ang gibuhat. Hasta ko. Maglisod ko pagtuong ang gibuhat kadto ni Chris. Ngano ka? Karon na hinumdum na ko. Sa nahitabo sab di mama mo. Ha? Matod niya. Usa ka bata. Niwang nga batang lalaki ang milabni sa iyang bag. Nang Teria. Gusto. Uy, dili ka si Chris Rasab ang naglabni sa bag ni mama ni mo? Si Chris. Nasa may bintana. Sword mo? Chris? Chris? Oh. Deo. Mahal di kayang kwintas, Chris. Ambot kun sa ahensya pa to giprinda. Dako gitog dawat. Pero kay suki man na to sa mga snatcher na to giprinda. Oh. 30,000 ra. Oh, niyaw. Mangayo magbahin? Mangayo ba magbahin? Oh. Uy. Di man. Di mo mga bahin. Wara, wa. Dili mga igbahin, Chris. Dili, oy. Mulakaw ka? Puyog mi. Asa man ka, Chris? Sa ospital? Gusto na kong mapauli. Kimingaw ko sa itong barong-barong, Chris. Kimingaw ko. Mingaw na kayo sa basura. Pauli na ta dong. Uwing ko. Mauli ta. Mahimo nga makapauli si Inko Iking, Chris. Karon, doktor? Bisag karon dayon. Ang bayranan? Wa ka mo'y bayran sa ospital og nako. Nabayran na sab ang mga bil tungod sa hinabang nga naapagani na habilin. Magkapauli na si Inko Iking. Apan, ayaw kalimot ha. Milagro na lang kung makaabot og 3 ka buwan si Inko Iking. Unsa man na ang atong auto? Unsa? Ingo. Naa ba ang atong auto? Saan ka? Di mo good maklaro na imong sulti. Kaya nagmaskara mo na yung babaw ilong. Oh?
Nga amo lang iko tanawa. Narang auto, ang kariton. Okay. Dungan na tugal sa Ingo Iking ha. Pwesto mo, pwesto. 1, 2, 3. Hinay, kumadak ko. Butang. Sini lang ha. Ops. Okay. Pandaro na to, Ingo Iking ha. Brum. Larga na ta. Brum. Hinay. Mabangkay din akong auto. Bago para ba ni? Koy, ang lakaw mi Sam. Musugot ka nga mo ibilin una dinis barong-barong aron mo mutan-aw ni Ingo Iking. Binil lang kong pan nga bahog-bahog, Chris. Ako ni bahala ni Ingo Iking. Asa man day mo? Kinanglang punduhan ako og kwarta sinong Iking. Unsa may sakit ni Ingo Iking, Chris? Himatyo na si Ingo Iking. Ha? Unsa ko himat yun nga lagsik man kayo na si Ingo Iking? Himatyo na siya. Taas rang 3 ka buwan sa iyang kinabuhi. Maumaning kamot ko. Nga punduhan siya og kwarta. Alang sa tanan niyang kinahanglanon. Manguot og banglab ni sa kurong adlaw. Ingo Iking! Anak ko ba? Anita, pangilugan niya ako ba? Nagkaptan ako yung nakamutan eh! Dali na siya makabuhi! Magsama kong kilit! Ikaw! Yes! Animal ka! Dili ka magkabuhi! Magdonat ka sa basuhan! Sa isang batay, may hain siya kusilyo! Kukuyaw lang ko dahil ni mo, Chris! Sabi, iputo lang isling si mong bag! Tutuki kog maayo. Hinumdumi kanunay. Ayaw yun kalinti kog giunsa ninyong akong amahan. Animal ka! Hayop kang butaa ka! Chris! Chris, amat ko ng mga tao, Chris! Tama mo! Ayaw ko ninyo kalinti. Kaya di ko sabay tabo. Kakamo akong kalintan. Tanda lagi, Chris! Pulis! Ayaw, Francis! Sa iyo, ha? Yan ay pulis! Oh, daos na ko nini. Wow, siya. Daos na ko. Mamahal pa niyo. Uy, nahitabo, sir! Wa! Lisa! Oh, hapit mo ko na tada din ng tanaw ninyo. Nang hunong mga nisla kay kamura di tanaw. O sa dito mo, tukan mo. Naglalis lang mining akong bana. Amo na ni problema, sir. Sorry, nahasol ka. Lisa! Biyain na lang may palihog, sir. Oh, sige sir, ma'am. Usaya lang ninyo dito sa inyo ang kagalingon. Oh, Lisa! Sasakyanan, Francis. Tema. Huwag ko makasabutin mo. Bisan ka ba? Pasabton ta ka. Manakay na ta sa imong sakyanan. Okay. Karon, sultihi ko. Pasabta ko. Unsa man. Imong anak katong kawatan. Paminaw. Kung ipadakop na to kadtong bataa, ako mo ay delikado, Francis. Namatay ang iyong amahan tungod na ako. Unsa? Kung ipadakop na to kadtong bataa, delikado kay nga iyaw sa isulti ang tinuod ko noon sa hinungdan nga namatay ang iyong amahan. Francis, dili ka buta kung diin ko ni mo punita. Naingon ni atong akong kinabuhi, wa ko'y laing mahimo aron mabuhi ko. Human sa kamatayon sa amahan at bataa,
Wala klaro ako kinabuhi. Tungod kay sa kanong kanaugan lang sab ko sa lalaki nga mo akong kauban sa hitabo ug mo'y rason kanong namatay ang amahan at tumataa. Sa'yo na kaing sabto nang gisulti na ako ni mo, Francis. Ayaw na ka nagdaginuta. Dili na ba ka gusto nga maong ka kining tinago-tago na itong relasyon? Dili og dili gyud ko mosugot. Bahala nag-unsa ka kaniadto basta karon ako ka lang, Lisa. Sorry. Kalimplan na itong nahitabo. Tamay na itong katidara. Sapian ka man bitaw, Francis. Oh, ngano ka? Time pa. Unsay mong gihikap sa luyo ni mong bulsa? Yun na. Animal. Wa na dili ang akong pitaka. Chris, ako may nagkukutan ng pitaka. Atong laki nga ko yung babae nga kailan mo. Ako'y labotan na. Kung unsay ako, mao'y ako, Sam. Ang tinood, Chris, nag-agad mong kunin mo. Kami, nag-agad minimo. May respeto minimo. Kung wingon ka nga, ikaw may magbuot kung unsaon ni. Ako masugot mi. Kung sa'yo mong gusto. Bahala na ka. Ikaw bahala nang nakuot ni mong pitaka. Salamat, Chris. Anong lain ka man tinanawan ako? Kung usab ang imong nahuna, sige lang. Okay ra ko. Oh. Anan mo pitaka, oh. Di na mao. Ayaw kalimot sa atong sabot. Oh, wa ko malimot, Chris. Wa Saan mi malimot. biya mo? Laki, wa mi malimot. Wa na rugby. Wa na marijuana. Samutan na siya po. Dali ra mapugko katong edad, anak. Kutob ra pikas iskina nga itong kinabuhi, anak, Chris. Ano siya po? Salamat, anak, Chris. Sabto na to si Chris. Nagpundo siya para ni Inko Iking. Gusto kayo may daot si Inko. Anam-anam siyang naluya. Bisan doon na pa'y pirmi siyang gitumar. Paminaw mo. Dugay na kay kung wa na makapauli sa amo. Bisan kami, Sam. Bisan kami. Dugay na sab kay kung wa na makakita sa mga ginikanan. Naamoy mga kwarta nga magamit. Nara ninyo kung mupauli mo. Basta ako, mupauli ko sa amo. Gimingaw ko lang papog, mama. Ug sa akong mga igsuon. Chris, mamauli mi sa amo. Chris. Amore na mi, Chris, ha? Maayo mo. Napa mo'y paulian. Sige. Magkita pa ka ta. Mubalik pa mo din, eh. Depende. Mag-agad lang may specious bat, ani. Oh. Ipuno niyo. Oh. Lah, imong giban na ng imong nabigo, Chris? Sige lang. Ang importante ka mo. Ang maayo unta. Madili mo mamalik din, he. Ha? Ha? Ano man? Ano man? Niya din he ang tanang dautan. May kay kang misulti, anak. Pero ikaw, magpabilin din, eh. Sagdi lang. Sagdi lang. Wa naman sab ko'y ugma. Chris. Dako mo bintaha na ko. Kay may pamilya pa man mo. Ako wa na. Naaman tuod si Inko Iking. Pero imat yun. Mugakos ko ni mo. Chris, dili ko malimot ni mo. Chris, ayaw din niya. Chris, ito na mi. Ayaw mo. Ayaw na magbalik din, he. Ayaw na yun. Ato na mi. Chris, Kumusta, Inko? ura nag-alam na ko kaluya. Kapoy naman dong. Inko? Salamat nimo. Kihukas langit nga rin ako.
nahimo kang panalangin nga rin ako. Wa ko'y anak, pero ihatagan kong anak sa Ginoo. Ihatag kag yun sa Ginoo nako, Chris. O hinumdumig yun eh. Di ata mabuhi sa basura. Busa. Basura usap ang ilang pagtanaw, pag-ila nato. Pero bisan ingon ining ilang pagtanaw, pagtuon nato, nga kita hugaw ang bugtong ragyod natong ikapamatuod nila nga sayop sila. Mauragyod ang kalimpyo sa atong kahiladman. Mao ka na ang atong puhunan. Di mani, mudako ka. Dili mahimo ug mahitabo nga magpabilin ka lang sa kabata. Mudako ka ug mahimong tao. Bisan ingon ini ang atong kahimtang hapan. Palingkamot magpabiling limpyo ug layo sa daotang butang ug lihok sa kinabuhi. Karon tubag ako. Ayaw pa magkak. Isulti ang tinawad. Buutan ka ba, Chris? Dili ka ba dautan sama sa mga kabataan nga naglaroy-laroy sa kadalanan? Chris? Chris? Buutan. Salamat. Salamat sa Ginoo. Buutan ka gudiay. Mihila ka? Mihila ka? Man. Hain man. Diyan na, doktor. Chris? Liya ka? Nga naman. Ala, doktor. Basin si Inko Iking. Sige, doktor. Kanaon lang mo. Musulan ko na inyong Chris. Mangita lang kong tarong kaparkingan. Dali, Chris. Hain ang inyo, Chris, ha? Kana, doktor. Kanang barong-barong? Oo. O sa pa imong tanaw ni Inko Iking? Inko! Mitingog man. Sultihe ko, Chris. Naon sa manday siya, ha? Nganong miadto ka man ako sa ospital? Di patuman man ako siya tambal, pero iya mang ilawa ang tambal. Iyang isuka. I-injeksyonan ka, ha? Inko Iking, ha? Nganong gitutukan manimog maayo si Inko Iking, Dok? Dali sa gawas, Chris. Nganong naging imong gitutukag maayo si Inko Iking? Dili na mo dawat og tambal ang lawas ni Inko Iking. Mibaliban ng iyang lawas, Chris. Mubalik ko sa ospital kay doon na pa ako'y atimanuno dito. Chris? Salamat ni mo, doktor. Dagang salamat. Pahibaw ako kung sa'y sunod mahitabo. Ha? Arin ako.
Guard! Tada! Doktor. Dong Chris, aray na mi dong. Inko? Kaon na Inko iking ha? Inko? Unsa man ang imong gitanaw sa atop? Inko? Nganong wa man ka mamilok? Unsa may imong gitutukan sa atop? Inko? Naku, gibiyaan, Inko. Inko. Namatay gyud si Inko Iking. Midugok ang mga lagyong silingan sa diyang nahibaw sila nga namatay si Inko Iking. Wa nila pasagdi ang batang si Chris. Nagihayog lakaw ang mga silingan aron hikayon ang ikinahanglan alang sa paglubong ni Inko Iking. Apan di jud kalikayan nga magkinahanglan og kantidad sa kwarta. Nakadawat og hinabang pinansyal si Chris. Ug unya, gilubong si Inko Iking. Human sa lubong ni Inko Iking, nag-inusara na lang si Chris sa barong-barong. Chris? Dagang salamat sa inyong pagtabang nga malubong si Inko Iking, Manoy Inting. Kita rin magtinabangay dong, dinis basura. Kaya taga-basura man ta, Chris. Kami sa bitaw. Nagkalitan ming tanan din sa basura nga magipanghatag ka namong tanan. Hindi na lang ko mangutana kundiin mo ni atong inyong ipanghatag. Basta kay kaming tanan, nalipay gud mi dong. Hibaw manggod kita nga kitang tanan dinhing namuyo sa basura. Pulos tabanganan kay makululuoy man kayaw ang atong mga kaimtang. Ano niya sa may imong plano dong? Biyaan ni mo kining barong-barong ni Anhing Inko Iking? Dili. Anhira ko din Manoy Inting. Mabuhi ra ko din Ika na lang usa. Manoy Inting. Misalig ko nimo. Buutan ka. Wa ko magkinahanglan ani. Ikaw nang bahala, ani. Kadagkanin ni ko ta, Dong Chris. Daghana. Para na to, kay kabus man ta. Kwarta ka na ni Inko Iking. Magamit ni. Ayaw panghatag og kwarta. Pagpalit og mga pagkaon sa tanang namuyo dinis basura. Chris, bisan kinsa sa namuyo dinhi, hatagi og tabang kung nagkinahanglan tabang. Kabata pa in taon ni mo, nga may pagbati o gunahuna sa pagtabang dong. O gihapon, di ko mangutana kung diin kinikikan. Apan ang akong nasabtan, nga gikinahanglan kini sa mga tao nga niya magpakabuhi sa basura. Hinaot pa unta, kauban kagihapon na mo dong Chris. Hangtod sa imong pagdako. Hinaot pa unta, Dong Chris. Ay, dili ni ako, oy. Osbon ako, nga diin taon ni na ako. Supusa paglinya mo, linya. Paglinya mo. Linya. Sige. Naglinya ang tanang namuyo sa basura. Ang tanan nalipay tungod sa taragsaong grasya nga miabot kanila. Kapanwa musulti si Inting kundi hindi ka ng tanan. Ganila ra ka, Manoy Inting? Ay, dili magdugay, Dong. Uy, namasura ka di ay? Oo. Muinom sa kog tubig, Manoy Inting.
Wow, init manggod. Unsa man imong tuyo kalihog manuinting? Bisan giunsa ko nila og pangutana dong. Wa gid ko mosultis tinuod nga ang tanan gikan sa usa ka bata lang nga mao ikaw, Dong Chris. Naapod sila? Natagan ang tanan? 15 kabubungan tanan dinhi sa basura ang nakalawat sa grasya, Dong. Tagsa-tagsa ka bakit bugas ang kada bubong. May tagsa-tagsa ka karton nga grocery ang matag pamilya. Gisusi na ko ang tanan. Sa pagkakaroon, mga bago na intawag mga tsinilas ang gikan sa mga ginikanan ngadto sa mga kabatanunan. Unya, may nabilin sa imong gihatag ug ako gihapon ning kipahin-bahin dong. Sabi ni mo, Dong Chris, pastilan. Ang uban in taon, mihilak sa kalipay. Gigako sila ang tagsa-tagsa nila ka bakit bugas. Ilahin taong giyagkan. In taon sab. Matod pa nila ay, kung kinsa man kuno ang mihatag sa maong grasya, nagpasalamat sila. Ug matod pa gyud nila, ilang iampo ang naghatag sa maong grasya. O, di ay nahibilin sa kwatang nga akong iapod-apod nila, Dong. Kaya, ibalik na ako ni mo da, Dong. Ayaw man ang inting. Di anak ni mo. Kinilay akong isulti. Dili na ako ang mano inting. Dili na ako Dili ako ang tag-iya, anak. Dong Chris. Di anak ni mo, Noy. Gisuwat na ko aning papel ang tanang nahatag na ko sa 15 ka pamilya, Dong. Basa lang, Dong Chris. Naadya ang tanang kuntada. Pasaylo ako mano inting. Di ko makamaong suwat o mabasa. Way nahibaw nga katong tanan ni ka ni Chris. Apan doon na pagduda mga katawhan tungod kay makausa ni ana. Gisugo na ni Chris sa samboy nga manghatag og kwarta sa taga-basura. Mga usa ka adlaw ni ana, gikan nga namasura si Chris. Dunamituyo ni po, nadisgrasya nga akong bana og anak. Samtang namasura sila sa kalsada. Nadamagal silang dog sa kinan ug ipasagdan lang silang miligda sa kalsada. Kaya nakadamag mipadayon sa pagpadagan sa ilang sakyanan. Hain na sila ron. Tatuwa sa ospital. Balik mo sa ospital. Manghita ko kinsay makatabang ninyo. Ay, asa ka magitag makatabang na mo, Dong Chris. Lakaw na mo. Muabot lagi ang tabang. Huwat lang mo sa ospital. Sige na, lakaw na mo. Balik ka sa ospital. Iting! Paglakaw na mo. Lakaw na mo. Dong Chris! Lakaw na lagi mo. Sige na. Ato na, be! Sige, kita. Dong Chris. Huwat ako din sa akong barong-barong na inting. Chris. Huwata lang yun ko din Sa langong taon, talagang tao sa syudad, way nagtuo, way nagbantay nga ang sunod, mahitabo, inguni ini. Dong Chris, giyati man na sa ospital ang amahan ug anak nga basurero, Dong. Daghan kuno kayong salamat. Ug nangutan na sila, kaysa man kulang imong giduol aron mutabang nila. Apan tingali, dili kadto may katapusan, tungod kay gisundan pagkiniglain. Pinahalan sa appendicitis ang akong asawa, no? Mauni ang ko enteng. Palihong tabagi ko. Tabagi akong asawa. Asa man ta magkakita
kung tao gabutabang labo, Enteng. Ay, delikado ang kahimtang siyang asawa, Dong Chris. Pamatay na ang mga nagtabagin eh. O sa matibagin ninyo, tabagin na. Dong Chris in town, usa may atong buhaton. Sa hilom nga paagi, sa tago nga paagi, ang taga-basura nagsaling sa tabang sa sakabata nga basurero ug ang labing masayon nga sulban anan ni Chris mao ang kinapusuran sa nakbayan. Halos wa na'y katapusan ang sangkuan kung kinsang mutabang. Halos wa na'y katapusan ang pagtabang pinagi sa dautang dang panan. Bini! Oy! Ang bini! Ay, ano ang kakwenta? Total, wa na bitaw ko'y ugma! Total, wa na bitaw ko'y ugma! Wa na bitaw ko'y ugma! Wa na ko'y ugma! Wa na kuyugma! Wa na kuyugma! Wa na ko'y ugma! Wa na ko'y ugma! Wa na ko'y ugma! Wa na kuyugma! Dong Chris, matlot pa sa imong ipangtabangan. Daghan kayong salamat. Ing na sila Manoy Enteng. Why sa pa yan?